I know thy works, and where thou dwellest, even where Satan's seat is. And thou holdest fast my name, and hast not denied my faith, even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was slain among you where Satan dwelleth. Karon, unsa man day ang Pergamo? Ang church sa Pergamo. I know that you live in the city where Satan has his throne. So, ang kaninga mga church, nagipioneer, no? Kaninga mga church, kung atong tanawon, ang nagpioneer kasagaran ani si Paul. Si Paul gin ang pioneer ani. Siya, iya ni tanan halos. O iya gini, gikan sa Ephesians hangtod dito sa Laodicea, puro kang Paul ni. Ang kanto na lang uban maoy nagpaluap. Muna nga si Paul gid ang gitawag og kanang di pioneer preacher sa gitawag og gospel sa Ginoo ngadto sa mga Gentiles og sa mga kay si Peter murag wala man si Peter kini wala siya dili nakatukat ani isa ni kang Paul ni tanan. Then ang nakita niya nga nakita niya nga church nga mga Pergamo nga pasadiri, I knew you nakaila jud ko kay sa imuha nga naa ka nagpuyo naa ka diya sa taliwala sa syudad nga diin trono kini sa yawa. I know that you live in the city where Satan has his throne, yet you have remained loyal to me. Now mga igsoon, sa dirin ko pa ang atong church, makainong kita nga kanto dito, trono-trono na gito sa yawa, na dito ang mga snatcher, na dito ang mga hold-upper, na dito ang kanang gitawag o basta kay dito ang mga gitawag mga tao nga makayon na to nga ang uban kriminal, no? So mo bitaw nga to tas darin ko makayon ta nga bisan gani mga butang nga aya simbahan kawaton, no? Nga kontuhurot bito akong cleaner, ang asa pang telepono, asa pa ang kuan ang kaning gitawag og iyahang cord na o iyahang kaning wire gi apil patong kawat. So igsuon ang siguro dili man ingon nga dito lang pero posible nga ang church nato naatag yun sa gitawag og sa city nga ang yawa grabe nga nagapanglihok, no? Matawag siya og naa diha ang throne ni Satan, yet you have remained loyal to me. Subod pa sa matigsoon kung naaman ta sa dapit nga against sa mga tao sa ato og ang atong palibot ato makita man nga ang ilang kinabuhi mura sila og kanang gitawag og maoy gitawag og gigamit sa yawa para mahimong ang atong pagpangalagad kanon ta kanang gitawag og kanang dawnon ta igsuon din nato na siya dapat tagdon kay nga naman tungod kay ang Panginoon kung naaman ta diha apan we remain loyal to Him. Loyal ta sa Ginoo, mo na ang gusto sa Ginoo makita. No matter kung naman ta sa syudad nga diha murag makakompromise na ta, murag madala na ta, murag mabugnaw ta kay nga naman tungod kay daghan kay diha gigamit sa yawa para mabugnaw ta kay naalagi diha ang trono, igsuon gina-appreciate kay punta sa Ginoo. Nga bisan ingana ang atong palibot. Ingana ang atong atmosphere. Pero ang iyang gi-appreciate kung kanang tanan dili man mag-matter para nato apan ang ato ipakita nga we are still loyal to Him. Mao na ang gusto sa Ginoo. Mao na ang nakita niya sa mga taga Pergamum. Ako nakabisita na kog lain-lain nga mga lugar. Isa sa wala na ko bisitahin na nangamusta ko kanang una sa Diwalwal. Kay dito ang mga tao di nagkaayo daw kay dito daw bulawan lang ilang utok. Ito, mga kuha na lang, ingon nila, ang uban dito, ginaatangan lang kung kinsa ang at that time, daghang mga bulawan, bantayan nila, kung saan makachance sila nga para ilang ma-hold up. Ngayon ako nadugan. Pero igsoon, no matter, kung naaman ta sa lugar, we are in the city, we are in Asata, nga naa diha sa atong palibot, no? Ang mga tanan nga mga buhat nga iya sa yawa nga murag halos na tayo igsuon nga ma-discourage sa itong pagpangalagad ang appreciation sa Ginoo iyang kanunay nga ipaabot para nato nga no matter kung naata sa gitawag the place where Satan is strong
as long na we remain our loyalty to Him. Nga naman, kining taga-Pergamo, bisan kuno nga naadiya sila sa dapit nga naangkron sa yawa, naadiya ang grabing trabaho sa yawa, apan ang posisyon sa ilaha, loyal sila sa Ginoo. Ing ana unta ta, amen? No matter kung aton lang ikuan, aton lang i-generalize, asa ta, dito sa city, asa kang dapit nga dito ka nagpuyo, dito na to, diri lang atong church. Pero permanente ta, surrounded ta sa gitawag, tanan na mga trabaho sa yawa nga mabugnaw ta. Igsuon, pasagdan na to na. Kaya ang taga-Pergamum, mao na sila ang taga-Pergamum. Pergamum Church. Pero, ang ilahang loyalty sa Ginoo, nakita nga wala gyud nila buhi. Sa ato po unta, ang atong loyalty remain as usual till God will come. Amen. Amen. Kaya naman, gani sila di-deny and they refuse to deny. No? Me, when the day of Antipas, my faithful witness, was martyred among you there in Satan's city. So imagine mo ha, kitagaan sila example sa yawa. Nga kini si Antipas, ang faithful nga preacher, faithful nga kanang gitawag og messenger, faithful nga alagad sa Ginoo sa pag-preach sa gospel, gimartyr diha sa maong syudad. Nga gitawag Satan City, Satan City, ang isa sa ako madungog no nga murag Satan City gyud kanang Las Vegas. Kay nadi ang mga casino nya kanang si Pacquiao nagtestimony ng si Pacquiao gyud nga ang Las Vegas diha ang gitawag og the place of gambling. Oh, grabe. Kay kana si Floyd Mayweather na mang gina sariling kuan kanang gitawag og casino. So, pero, kung naamal ito yung mga churches nga no matter ing ana ang ilahang palibot, matawag na nga ang ilang gipuy-an, nga nasa syudad, gitawag na Satan City. Unya, daghan na diya siguro ang mga gipang martyr. Kinipod ang Pergamum, kini si Antipas, mauni ang ingon ni Christ, diri siyang revelation, nga panahon nga si Antipas maupay magwawali, si Antipas maoy ang messenger, apan si Antipas na himong gimartir. Apan wala siya nanumbaling kung gimartir siya, he remained faithful to God. He remained as a faithful witness of the gospel. Diha unta, kini unta ang gitawag og isa nga dapat natong tan-awon. Nga sa atong kanang gitawag the place nga diri nato ginabuild ang atong relasyon pagpangalagad sa Ginoo, igsuon naapod ang samok-samok sa yawa. So sama siya tapos sa Pergamum. Pero ang kagwapo lang kay mo diri nahibaluan ni Christ nga ang taga Pergamum, bisan nagpuyo sila sa the place nga gitawag Satan's throne o gitawag Satan City, apan ang iyang kanang apostasy sila, they remain loyal to Christ. Then ang nahitabo kang Antipas nga faithful witness as a martyr, wala to nahimong nakadulot sa ilaha, nga nag-give up sila sa ilahang pagtuo o pagkikira sa Ginoo, apan nag-remain sila nga loyal. No po sa ito may isuon. May possible siguro, lahi-lahi ta karon og mga blocking sa yawa. Ako, wala po yung mga blocking sa yawa. Kung akong i-testify sa inyo nga, sa time nga, kuhaan ko sa una, nag-start pa diri sa city, dito na sa kuhaan, sa darim ko. Ang isa sa ngayon ako nga mura na jud ko kag apong yung ang akong gitawag discouragement through sa akong pariho nga mga alagad sa Ginoo. Ngano man. Kaya ako nakita sa una I did my best nga mag-work jud ko para magkahiusa ang mga pastor. Grabe ako discouragement. Pero later on nasabtan gyapon ako nga that is the work of Satan. Then ako ra po nasabtan nga I am in the city, nga di ko makaingon solid mga tao sa Ginoo diri. Naagoy mga tao sa yawa diri kay by possibility nga ang yawa naghimog siya trono sa atong city. Unya di lang siya naghimog trono. Gusto niya nga ang atong city himo niyang Satan City. Ang atong syudad, basta kay naay mga trabaho sa yawa, makaingon og ang trabaho sa yawa grabe na mga nga kuan na gini. Kaning nga syudad na gini sa yawa. So mo gini ang atong possibility nga mai-confess nga
Posible nga ang atong syudad na sa Yawa, ang atong syudad na ang trono sa Yawa, pero no matter kung naa siya diha, no matter kung iyan ang claim kay bitaw sa panahon ni Christ, unsa may ingon niya? Worship lang ka sa ako kanang Hesus kay ihatan ako sa imo ang tibuok kalibutan. No, tanaw gianggo kanyang tibuok kalibutan, syudad pa. Oh. Tibuok kalibutan giangko nang kanya, syudad lang. Sa ato pa, syudad, pwede niya ang trono ni. Pwede po niya maingon nga naa na diri ang trono. Pero never mind kung naaman iyan naman ng syudad, never mind kung iyan naman ng trono, pero ang iyang mga work igsoon, dili nato na siya tugutan nga muguba sa atong relasyon ug pagpangalagad sa Dios. Amen. Kay unsa ingon ni Duterte pirmi siyang word, do not destroy my country, kay I will kill you. Ko ang bugiro, siya ra isa, patyo niya ang mga taangkan. Pero di ay si Duterte nga siya nga tungod kay I have my matod pa niya force. Gamito niya ang iyang mga sundalo, gamito niya ang mga pulis. Karon wala tanawa ron. Kung ang Philippines hapit na gini mahimong gitawag og nation of Satan, kay ngano man tungod kay pagkadaghan naman daing NPA. Pero karon ingon niya pulbuson. Paano gyud ron kay ako nakaingon jud ko nga si Duterte nakaingon jud ordained by God jud. Oh. Sa dinis pastor ang palakpak kay mo na pinaka first pants ni Duterte. Mag-away mi anak basta kay Duterte na akong ingnon nga di na ko na Duterte kay basta baba. Mag-away mi anak kanila mga awayan. Pero yung nako. So sa dinis pastor paas kay pakpak. Pero mo lang niya ato. Nganong ato niyang gisgutan? Kay no matter kung naata karon sa dapit diri sa atong syudad, diri ang grabbing work sa Yawa para lang mabugnaw ka. Og naa nang iyang throne, klaro na kayo nga ginuminaran niya ang atong syudad. Kay nanay ang throne, unya atong city, no na kayo nga daghan na kayo mga kitawag evil nga mga panghitabo. Igsoon ang iya sa Ginoo kanunay gini-remind sa toa nga we remain loyal. Kay gani si Antipas, gikuan pa siya, gimartir pa siya tungod sa iyang pagka-messenger o sa iyang pagka-preacher sa gospel. Pero wala to nakapa bugnaw kang Antipas nga mo-withdraw siya. Nag-remain siyang pitfall sa iyang relasyon o pagpangalagad sa Ginoo. Igsoon, ing ana ang gusto sa Dios nga ing ana ang atong church o ang matag usa sa toa. Dili unta ta mubulag sa atong loyalty sa Ginoo, sa atong faithfulness sa Ginoo. Ayaw gyud igsuon na buhi kay maoro gyud na ang ato unya nga kapital nga dili tayo mapahiya sa time nga mga tubang ta sa atong Dios panahon nga mga tubang ta og muhatag tag account. Amen.